Aron dili na masubli ang kagubot atol sa voters registration nga gipahigayon sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City. Gihan-ay na sa Cagayan de Oro City LGU ang pagproseso niini karong adlaw. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Ingon ani ang sitwasyon sa voters registration sa COMELEC nga gipahigayon sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City niadtong Lunes. Halos wala nay social distancing tungod sa nagdikit-dikit na ang mga buot magparehistro. Busa aron dili na kini masubli pa. Nagpatuman og mga bag-ong polisiya ang disiplina muna advocacy team sa syudad aron mahapsay ang dagan sa registration. Gikan sa usa ka libong registrants nga i-cater sa COMELEC matag adlaw, giubsan kini ngadto sa 800 na lang. Kung kaniadto sa dalan maglinya ang mga tao, karon doon na waiting area ang mall alang sa dili pa makasaka sa mismong registration area sa 5th floor aron malikayan ang tapok sa mga tao. First come, first serve gini ang atong mga gakahitabo na. So mo nang natay gihimo na nga i-designate nga waiting area. In fact, we have prepared I think 400 chairs na diya sa atong waiting area to accommodate the limited number per day pod nga makater sa atong COMELEC. Alas 6 sa buntag, magsugod ang pagpasulod og tao sa mall. Diin dito na sab mag-distribute og mga priority numbers. Gisiguro sab sa management sa mall nga doon na sila mga safety marshals nga magbantay kung nasunod ba ang health protocols sulod sa mall. But I assure the public that when you are inside the mall, we observe the safe distancing. We have enough chairs para komportable when you wait. Ang amo pong i-advise unta katong mga fast lanes labi na tong PWD atong mga senior citizen, kung pwede dili na sila mo appeal sa kadaghanan sa tao nga mo hulat during the day because naka fast lane man sila. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.